kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway Si Yusuf ang naigong pagpusil, kay iyang yalihan si Mary. Nagsunod ay gihapon si Sandro nilang duha, mao nga gipusil ni Sandro ang taong naigo sa kamutog sa paa. Ginali pagdalila ni Sandro ug Mary si Yusuf sa ospital. Unya nanawag si Rahim. Ipasagdan ni Mary nga magsige og tingog ang cellphone ni Yusuf hangtod nga nahilom. Gitawag sa mga doktor sila si Sandro ug Mary ug nakita nilang mura lagwa maon sa si Yusuf. Miabot ang mga pulis ug dito masayre nga ang maong tao igsuon di ay sa usa ka health worker nga gisumbong sa otoridad. Gipasidad ni Sandro ang manghudbahin kang Yusuf. Samtang dito sa Manila, may hilom nga meeting nga gitambungan si Rahim. May plano sila bahin sa dakong hitabo sa Manila. Magare, igsuon, niya ang laing sumpay ni atong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Dako og kadaot nga nahimo ang mga pasistang trupa dito sa bulig Zamboanga. Pero dili mohunong ang mga noble warriors sa Islam hangtod nga maangkon ang kadaugan batok sa mga infidels, sa mga kaaway sa Islam. Anhi dinhi sa Manila ang panimaos. Anhi dinhi sa Manila. Husto gyud nga 1 year na ugma ang gihimo nga plano. Jamod, thank you sa imong willingness to glorify Allah. Mahimaya si Allah sa imong all-out support ani nga misyon. And also you, Gamal. Dawata ako pasalamat, my good brothers of Islam. Kamutanan nga always nag-concentrate sa ani nga misyon. Whole year concentration nga naa kalisod nga ato masugatan, but still naa gihapon ang ato kadasig aron mag-glorify si Allah, because we know we're doing this for the victory of Islam.
And also to you, my dear brother Ibram. Witness ka mismo kung giunsa ka na gi-recognize ka as one of Islam great warrior. You sacrificed your family because of this holy war. Imo gipatay ang imo asawa ug duwa mo ka anak. And you know nga mamatay ka man bisan unsa nga time, you, brother Abram, will go straight to heaven and drink the divinity water of eternal life. And of course, naa ka sa side ni Allah. Abo, hapit na mo abot ang adlaw nga mahimo na nga baha ang mga dugo sa mga infidels ug sa mga disbelievers. Kinahanglan kaliso na nato ang nag-awas-awas nga pangabuso sa mga mapahimuslanon ug mahari-harion nga Amerika. Og bisan kinsa nga milaban og nagpailawom sa Amerika kaaway sa Islam. Og kini Pilipinas kay mituo og misalig sa mga ulo-ulo sa Amerika. Then, natural kaaway sa Islam. Pila na lang kauras gikan karon, duna mabungkag nga dapit dinhi sa Manila. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oh, come in, Mary. Husto yun sila nga gihimo kang head sa inyong intelligence network, da Manoy. Kay bisag ka mayroon kang asa pultahan, nagtalikod ka pag yun sa pultahan, nagkailag ka. Nailhan dayon ko nimo nga ako'y nanglili. Idadanta kag kape. Huwag ka matug, Manoy. Di ka tuog man. Oh, thank you, Skapi. Ibutan lang ko diha palihog. Nagkamatakog alas 3. Nagkalingaw ko sa kong laptop. Alas 5:10 naman, Manoy. O, unsa man yung mga tawhana? Kuan, kalingawan ko lang tanaw. Kanya nag-search ko kung may lain pa ba mga files o background aning upat ka tao. Nakaila ka man ni Bernard, no? Kadto laging imong classmate sa college? Nag-CIA tinuod sa Bernard, Manoy, o nag-FBI? Ambot, basta naa siya sa US Secret Service. Di gyud na siya mutugan, uy. Nagtuo kang spy ko. Kaneto, nagtuo na ko hapit. Nasakop ka sa underground sa Communist Party. Kay grabe ka kayo. O niya, tinuod imong pagduda. Salamat taon kay dili tinuod. O sa may labot ni Bernard anang upat ka tawo sa imong laptop? Matag karon og unya, may unholy agreement mi si Bernard. Mga ikog impormasyon sa mga tao nga kadudahan nga niya din sa Pilipinas. Ug ako sa muhatag sa niya impormasyon kung magkinahanglan siya. Pero nahibaw gyud mi nga lisod kayo. Delikado kayo sa trabaho. Kay gidili na sa taga-federal. Mabitaw nga gitawag og unholy agreement. Nakasabot ko. Unya, nakahatag siya nimo sa imong gipangayo. Dali. Padul pa aron maklaro nimo. Pero promise nga anha ra na nimo kutob ug di na maabot og lentaw. Dili ti kaibutan sa peligro, Manoy. Promise. Kinsa man ning upat ka tawo? Si Jamud, si Gamal, si Abram ug si Abu. Muslims? Dedicated kayo sa Islam. Gamay na lagkuang to confirm nga mga local terrorist kini mga tawana. Sa mga fatal evidence o informasyon nga akong nadawat, di palang gidugay. Gikan ni Bernard nga kini si Abram. Tungod sa lunod patay niyang pagtuo, gipatay niya ang iyang asawa ug duha ka anak. Ang rason,
Tungod kay wa mo sagop o mutuo o mugakos ang iyang asawa o mga anak sa gituhuan ni Ibram. Ang asawa din ng Ibram, Black Muslim, taga Somalia. Naabot kini si Ibram atong dapita? Giunsa niya pag-abot dito? Doon ay nagbaniobra aron maadto siya sa Somalia. Dili mayano ni si Ibram. Duha ka kurso ang nahuman aning tawana. Nitrabaho siya isip electrical o electronic engineer sa Somalia. Nitrabaho siya sa usa ka mining company. Apan ang maong trabaho, front up lang niya. Kaya ang tinuod yun niyang trabaho dito, maong paghimog mga bomba. Dangog kay kini si Ibram. Mausab ni sila si Jamud, si Gamal, o Abo. May mangitag mga paagi sa higayon nga mapiki na sila. Lisod silang dakpon? Lisod silang madakop tungod kay lisod kayo ang pagtiming nga maatlan untang madakpan sila nga naay ebidensya. Kapan ang labing deadly nila, mao kining Abdullah, Muhammad, Jamudin, ug Musa. Kapan kining Abdullah, Muhammad, Jamudin ug Musa, usar ka tao. Usay buot ni mong ipasabot. Mga alias ni sa usa ka tawo. O Mary, bisan mga ngaan ganis mga Kristiyano siya panggamiton. Sa inyo kaya ning tawhana ang pagbiyahe, bisan asang dapit sa kalibutan. Nga tuwa ang naglihok sa terorismo. Utro sa ning tawhana, dangog. Manoy, Usa sa mga latest report nga among nadawat bahin ang tawhana. Ni Asyas, Pilipinas. Nimbago pa lang sa nitabo sa bulig Zamboanga. Diin naatol ka nga dito ka. Dunay report nga dito kinitawhana. Ang maong operasyon sa military, dili lang kay ang pagbungkag sa kampo sa mga bandido. Ang ikaduha mausab unta ang pagsikop o pagpatay aning tawhana. Apan usasyas na kaipsot. Ug iyang gipanguluhan ang pag-ikyas sa mga bandido. Ug ang labing latest nga among nadawat nga kining tawhana diya sa Cebu. Mary, nahibaw ko nga kining pagpahibaw na ko diha nimo bahin ani mga tawhana. Dako kay na kong sayon. Apan gibuhat ko kini tungod kay giluwas ka ug usa ka Muslim. I hope mag-amping ka. Suwituha si Yusuf. Suwituha ang iyang palibot, lakip na ang iyang pamilya. imposible na, Manoy. Pero ay sa kalimot, gaway imposible ani mga tawhana. Niya pa day, tinulbi atong mag-anhian si Bin Laden din sa Pilipinas. Ug mulaos-laos lag basilan ug hulo. Kining tawhana nga atong gistoryahan karon mo'y direct contact sa maong tao. Well, okay, Manoy. Ako ka nang buhaton. Oh, nabugnaw ni mong kape, oh. Okay. Musim ba ka? Oh, kaming tulo si Mama og Prima. Oh, Lourdes. Naday ka rin, Ma? Dong, good morning, or ninyo. Oh, good morning, sad, Ma. Taras, Mamay. Ay, manimbat ang tuluha. Kita si Prima. May luto naman dire. Kung mukaon ka na, Sandro, kaon na lang. Ingon ka man usab, Mary. Salamat, Ma. Na, ato na may Manoy. Sige, gamping. Bye, anak. Amping mo. Napay daghang bakanting kaparkingan, anak. Iparking og lugar nga dili layo ang atong laktan. Kanang naa sa doon sa simbahan sa Redemptorista. May kaywa pa magsugod ang nobina ng Lourdes. Oh, Prima. Oh, dili na lang tama. Sige, kay doon ra kaayo sa simbahan.
nagunang lingkuranan, ha, Mary? Oh, hain na si Mary? Mihatag pagkwarta sa mga batang badyaw ng Lourdes. Pag binuotan mo, ha? O sige, pamahaw na mo dito. Sige na. Ma, sorry. Okay, tana sa sud. Kining mga badyaw, mga Muslim sa baya. Pero naabot na din sa simbahan sa mga Kristiyanos o pangayo. Tungod kay anam-anam nang nahibaw silang mga Muslim nga kitang mga Kristiyanos humo kaay maluoy ug humo kaay mutabang sama sa gipasunod nato ni Kristo. Hello? Flash? Una, nakita ninyo? Wa sila mahibaw nga nagsunod mo nila? Good. Ha? Sa to? Nagmotor? Nagsunod sa nila? Hain hunong? Hain parking? Ha? Misulsab sa simbahan? Imposible ko. Okay. Okay, plus. Dihala mo. Ayaw sila buwagi. Bye. Misulsab sa simbahan Katoliko. Lourdes? Wa, ikaw, Prema. Ay, wa ng Lourdes, oy. Basin ikaw, Mary, na kay hapiton. Mamauli na tama. Kay mo ato pa ko sa dormitoryo na ako importanteng buhaton. Good morning, Sister Mon. Oh, Yusuf. Niya ka man lagi sa Redemptorist. Nagunsa man ka din eh. May simbasad. Oh? Nabiya tayo, Freedom. Ma Lourdes, bago na kong amigo, si Yusuf. Ha? Uy, ikaw di Aido. Salamat taon kaayo sa imong pagluwas sa akong anak. Kumusta naman ka? Oh, ma'am, sorry, wa magkuko magkailari mo. Kuyog graan ni Mary. Maayo naman ko, Ma'am Lourdes. Kaluoy ni Allah. Ikaw, Ma'am Lourdes. Maayo sab ko. Kumusta mang imong samadong? Madara man ng Lourdes. Ang maayo pa, kuyog na lang namo dong. Mamauli naman mi. Adto ta mamahaw sabay. Ayaw kahadlo kay dili mi mangaon og baboy. Mga vegetarian mi. Maugid unta na akong ihangyo nimo. Eh, igutom naman ko. Pakanataon ko sa inyo, habi, Ma'am Lourdes. Magsunod lang ko ninyo, Manang Lourdes. Nagmotor man ko. Dali na Yusuf. Ipalihog kog kupot ni Mama Yusuf kay arthritis-on ra ba na. Okay. Dali, Manang Lourdes. Ay, kabuutan man di ay nining Muslima. Buyag, ha? Pila na ba'y imong edad dong, Yusuf? Unahan na sa 20, Manang Lourdes. 20 ka pin? Oo. Oh, ablihing pultahan o, Prima, talihog.
Sandro, natay bisitang espesyal ni si Yusuf. Manoy? O saan na balita sa TV? O sa mana? Sunog na? Dali mo. Good morning, sir. Oh, Yusuf. Sa may balita sa TV, sir? Oh, kadagang og patay, sir. May bomba nga bibutos Manila, Yusuf. Buhat sa mga terorista. Diyos ko, kaluoy sa mga patay o mga angol. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad Nainayon yun ka ang plano nila ni Rahim. galing sa Ilag yung ipabuto ang bomba dito sa Manila. bindakilang gawa. Unsay nagpaabot sa unahan nila ni Mary o Yusuf. Magari, igsuon, dapitol ko kamo sa pagsunod sa mga pamagasumpay ning lahitang sugilanon nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Kung ang nais mo Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Alcina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hilson, ug laing dalit kaniyo sa Sopi Radio Production Center. ang malalim